Mamahaw ta. Ngabay. Pipino. Munggo. Buwan. Muna susod lang karon. Ha? Pipino. Tapos na sibuyas. Muna buwan. Lain mo sa suwa, kanina pipino. Kaya mo yung aking loso, no? Bagong nilungag, red rice. Dili kayo sa red rice. Pero red rice gano'n tawag sa amore. Nasa buwag. Suka. Ato buling butang asukar. Ang butang ato asukar nga gamay para balance ang iyang tamis ug iyang pagkaslom. Sibuyas po. Ini yung kami kaning pipino butang mong sibuyas. Taas bukan siya vitamins kini. Pipino. Healthy bukan ni. Buwan. Para lang apoy tayo kuan. Silbi nagdag. Lamig sa atong kaon. Parat-parat ba? Ah.